Mayong buntag sa tanan. Naka-exercise ba ang tanan? Kadtong medyo idaran, mintras nagbaktas pata, murag bation na dayon nato ang sakit sa tuhod, sakit sa lawas, napa sa tunga-tunga, samot na ni unya, murag anaa ang pamaol. Apan katong mga batanon, murag bisik ra sa ila, no? Ang pagbaktas, apan nindot kini nga ginagmay nga exercise unya hiniusang pagampo kauban si Maria. Pagkaanindot kay kita matagtuig nagbuhat ngini nga buluhaton panagiusa sa pagampo nasayod kita nga atong mahal nga patrona si Maria ang Birhen sa Regla sa kanunay nagauban kanato diha sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Mga igsuon, diha sa atong pagpadayon sa atong kanunay nga pagdebosyon sa atong mahal nga inahan, sayod kita nga baguhay lang yun natapos ang bulan sa Oktubre, ang bulan sa pagrosaryo. Siguro kitang tanan nasayod man nga ang simbahan nagdapit kanato dinha sa pagampo niini kauban ang atong pamilya, ang mga gagmayng Kristohanon nga katilingban o ang BEC. Anaan tana ang panagiusa diha sa pagampo nining Santos nga Rosaryo unya human sa bulan sa Oktubre ning sulod na pud ang bulan sa Nobyembre. Anaa usab ang atong pagpangandam diha sa nobinaryo alang sa kapistahan sa atong mahal nga inahan si Maria ang Birhen sa Regla. Sayod ko nga nining atong ginahimo walk with Mary, sayod ko nga ang tanan ano nga ginagmay nga pagsakripisyo ana usab ang ilang paghalad sa ilang mga personal nga mga katuyuan sa tagsa-tagsa ug usab sa hiniusa nato nga pagampo ilabi na gyud sa pagampo nato no sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Ilabi na gyud nga adto na may mga nasod nga ana karon ana sa sitwasyon sa giyera. Nanginaot kita nga anaon tana ang kalinaw ang panagindusтрyahanay sa mataga leader aron nga mga inosente nga mga tao, mga kabataan dili maangin diha sa maong panag-away. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon naghisgot man ang atong Ginoong Hesus nagtudlo dinha sa kung unsay angay buhaton kung kita dapiton diha sa bangkiti sa kasal o kumbira sa kasal kung unsay angay nga buhaton. Ang mga inila nga mga tawo o katong mga dapit o ang kuranan o lugar adunay nagulakway kini sa mga usahay posisyon, otoridad diha sa tawo. So pananglitan ang hari nasayod kita nga kumutan-aw kita sa lingkuranan sa usa ka hari makita dayon nato nga kini ang kanang hulagway diha sa gahom o otoridad sa mao nga hari. Usab diha bisan sa mga judge o diha sa mga obispo ana usab ang ilang nagpakita ang lingkuranan diha sa ilang otoridad. Usab ana pod ang responsibilidad. So ilabi na gyud diha sa gihatag nga dakong responsibilidad dinha kanila. So ang pagtan-aw niini nga puno sa pagpangalagad kay usahay ang mga posisyon kining mga ingkuranan nga gitan-aw nato usahay gamiton man dinha sa dili maayong usahay diha sa pagpasigarbo diha sa pagka mapaytason gamiton nato diha sa pagdaog-daog diha sa uban. Dinhi sa ebanghelyo gitudloan kita sa pagka mapabsanon kining humility. Ang mapabsanon nga tao wala siya magkinahanglan o nangandoy o nanginahanglan o pagdaig nganha sa uban. Nasayod siya kung kinsa siya
unsay iyang mga limitasyon sa iyang kinabuhi, ug andam o abli usab siya dinha sa kabag-uhan pag-usab aron siya mas mamahimo nga kanang magmalampuon ang iyang kinabuhi. Ang atong mahal nga inahan si Maria, ang Birhen sa Regla, nagtudlo usab nato dinha sa pagkamapabsanon. Bisan tuod kung siya ang inahan sa atong Ginoo, wala siya manghinambog niini. Hinunua, mas gitagaan niya o dako nga pagtagad ang responsibilidad dinha kaniya isip usa ka inahan sa atong Ginoo ug inahan natong tanan. Sayod kita nga atong mahal nga inahan hangtod karon nagagiya, nagauban kanato. Kung atong nabantayan diha sa atong pag-ampo sa Santos nga Rosaryo diha ganina, mapaubsanon kitang nakig-uban diha sa kadaghanan sa pag-ampo. So wala ta mingon nga kita ang gipaminaw, kita ang nag-istorya, kundili nakig-uban kita diha sa atong hiniusang pag-ampo sa Santos nga Rosaryo isip usa ka simbahan. Anaa ang pagkamapabsanon, mingsunod kita. Ang pagkamapabsanon sa atong mahal nga inahan, kini ang nagdala usab kaniya diha sa iyang talagsaon nga titulo. Sayod kita nga daghan ang titulo sa atong mahal nga inahan. Gani ang uban nagdala man og mga imahe sa naglain-lain nga Maria, naglain-lain nga titulo. Apan ang pagkamabsanon sa atong mahal nga inahan nga sama kaniya sa umaabot ang dungog nga kanunay nga gipangandoy sa matag tawo. Ang dungog dili kini pangitaon, dili pangayoon, kini ihatag. So sa umaabot dito sa langit, ang tawo dili maoy mamili diha sa mga ingkuranan, diha sa mga lawak alang kaniya, kundili kinasing-kasing kining ihatag kaniya dinha sa Dios. So dinhi atong nadungog sa katapusan dinha sa ebanghelyo, kay kadtong magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Ang pagkamabsanon, ang sukwahi nini nga kinaiya, mao man ang pagka mapahitason. Sa kanunay nasayod kita nga usahay ngini nga klase nga batasan, usahay mo'y magdala kanato diha sa atong kinabuhi nga usahay dili kita nga maayo nga ehemplo dinha sa uban. Usahay ang pagkamapaytason mo'y magdala kanato dinha sa pagpakasala, diha sa pagtan-aw sa atong mga kaigsunan nga sila ubos o kita anaa sa taas. Unsa man ang atong mga posisyon, ang atong mga nahuman sa atong kinabuhi, unsa man atong mga kalampusan, mga kapakyasan, sa mata sa Dios kita managsama, equal ang iyang pagtan-aw kanato, ang iyang paghigugma kanato. Apan luyon nining tanan ang tawo mutan-aw usahay sa iyang kagalingon nga mas labaw siya kaysa uban. Untana pinaagi sa atong mahal nga inahan nga maoy kanunay nga modelo diha sa pagkamabsanon, pangayoon nato ang grasya gikan dinha kaniya aron kita usab mamahimo nga mga anak sa Dios nga mga mapabsanon. So sayod ako nga diha sa atong pagbaktas nga medyo layo-layo unya anausab ang kakapoy, pipilara ka minuto kalami na matulog diha sa ingkuranan. So ang uban ning hagok na siguro, hala pataas daw sa kamot ang mata pa, mura gamay na lang gyud ang mata, kasagaran ini nangatulog na. So di na nato tas-on ang humiliya nang hinaot ko nga diha sa atong pagpangandam sa kapistahan sa atong mahal nga inahan,
anaunta na kanunay ang atong kadasig, kalipay, diha sa pagpangalagad, diha sa pagpaambit sa mga grasya nga gihatag sa Dios, usab diha sa mga panabang nga gihatag sa atong mahal nga inahan, ang Berhen sa Regla. Amen? Salamat sa Dios kay matapa. Sunod nato ang